presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigyan po ninyong Kuya Joel Bense, kaubas kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsuunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga kahigalaan, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Dadang. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Dadang. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga sa puton kaayo ba? Ug kun nga nang na problema ko, ingon magud ini ang mga panghitabo. Kung liligaya ka, sol mo ko! Unsa man? Nung kami putahan dire, ha? Unsa ni? Ay, wa na. Shock attack na ni. Unsa ni? Nanalagi huwat sa diha! Ngano day ka dong? Kisa nung guba ng putahan, ha? Kisa? Ngano manahon sa day na? Di mo rin maabli, na eh. Bigahe man eh. Kasi binaglungi, ani, ha? Mura magnahiwi na eh. Ay, ambot, uy. Ako na pasangin lang ni mo, ana. Di magani ko hapit makaabli sa pultahan kay gahi. Ang pagguba na mahinuon. Ah, hapon na halabot, ani, eh. Be, wato martelyo ka, be. Awa na ko din tawhan na. Mura ni tig-ayo. Nga tig-tiwas o guba. Kamaayo ang nagahapon. Giduk-duk niya gabi eh. Iya ko nung giayo. Nya mangutan na nato kinsay ng hilabot. Kasiray gahilabot, ana. Ay, ginoo ko. Agay! Kakusok ato, unsa man to? Dong! Takoy! Buhi ba ka diha? Ha? Nahugo! Ha? Gay... Naunsa ka, uy? Ganyang nataga ko. Natagak? Nikat-kat na ka? Wa ko may kat-kat, may tungtong na ko. Mitungtong sa unsa man. May tungtong ko bangko, kaya akong gayo bisagra ba. Murang miluag man ko. Akong gilisan ng screw. Naku sa bang mislide man ang bangko, nahagbungo ko. Unsa man pagkahadbunga ba? Ano. Baby, ambil ko ng bangko, baby. Baby. Sige. Dirining bangko, ano, kanya. Nya, may tungtong ko niya. Nya. Pag tungtong na ko, may slide man ang hanggaw. Ano ba? Nagtungtong na ko. Nya. Hala na ba? Nabuak ang bangko. Imo man nagibuak. Mahal na ba ng bangko, ah? Iha. Iha ka makadadang. Tabang ako diri. Dali. Kasayang sa bangko, eh. Hilom na ayo. Masuko manuol. Magtawag itong maghihilot, eh. Ay, Marie, dili mo mo-order aning para kuan pahamis sa naong, Marie? Mugwa pa ka ta, anak, Mare? Ay, nga nagutang dili, uy. Mapaya ni gipanggamit sa mga artista, Marie. Mga artista man to, Mare. Mga gwapa naman tundaan.
Ni ako taon, ang kulor parang sa kong panit, murag lisod na gid kaayo. Samot na akong naong mare. Nga naman, unsa man ay problema anang naon nimo? Akong bugas taon mare. Di man taon ni binlod, may handa tog usak adlaw, usak pahid. Nawa ni, unsaon? Mura man numero 18. Way problema na, Mari, oy. Suway laning akong ipasuway ni mo, Mari. Ay, unya na lang na mari, oy. Unahon sa rin ako akong problema. So may problema ni mo ba? Kay da akong bana, dadon pas doktor, kay nahug, nausban pagkabalik, kay nahug mo sa slingkuranan nga iyang gitungtungan. Uy, naunsa. Ayaw, uy, basig. Napiang na, Mari, ipahirot na. Ipahilot na. Ipahilot ra? Oo, gamay ra na gasto. Kuala na, pasnako ra nimo ka ng manghilot o niya, taga-ara nimo bayad nga 20 pesos, okay na. Aw, kana na lang. Uy, 20 na di ay. Oo, barato ra bayad, oy. Pero taga ilang pamliti. Pila man sa pamliti niya? 300. Mahal, bungot ito'y. Binuang mo sa na, Mari, uy. Mas dako pa na yung pamliti kay sa bayan. Oo, natural nga dako og pamliti, Mari, kay taga Cebu nga man na. Ha? Oo. Sa kagatus kapin man ang kuan, pamliti. Unya, back and forth, God. Aw, sad no. Pero ayaw pagmayin anang bayranan. Kay ang importante nga maluwas si mabana. Kaya ka nang manghilot, Mari, kuan na o expert na. Nya daga na ka nagipanghilot ana, Mari, nga naulian ko. Mo ba, Mari? Tinuod ka, Mari? Uliki! Namagani sa igihilot nga napusilan. Napusilan, anya gihilot? Oo, gihilot na niya. Da, lugwa gid ang bala, uy. Kapangang silong anong istorya ha, uy. Uliki! Naagoy na disgrasya, Mari. Ha? Nagdag motor, no? Unya, naliso gud ang iyang umari. Nya? Unya ang iyang naong tuan na sa likod at katubang. Hala, grabe ha sa Lagi, Mari. Pero naulian ka doy. Nabalik ko ang iyang o. Uy, na nasa tubangan, nagatubang. Aw, maayo di ay. Uy. Pero naatay gamayng problema, Mari. Ha? O, ansa man? Nabali ang iyang naong, pero ang problema kay naghangad. What? Mao ba? Uy, sige lang kung siya pandol na siya. Kay di man kakita sa ubos. Mauto, iyang ipabalik sa manghihilot na ulian. Wa na maghangad. Pero nasubrahan man sad, uy, nagsige ng malagdok ko. Ha? Lagi, unya, wala siya magsige kapandol, Mari. Kay kuan man, nagduko naman. Ang problema kay nagsige ng malagpapakong. What's ito eh? Ay, lagi paglihok og maayo lagi. Asa man da ito, ani? Ano na gawas good ya sala kay nakoy gikuha nga manghihilot para mahilot ka. Dali na. Di ko kabarog. Aw, di ka kabarog, kamang na lang. Kamang na dito sala. Pag dali na ginagawa ang manghihilot, tagan na ba siya booking? Di. Asam paghilot, ha? Ah, naras imong luyo, nong. Naray. Naraw. Ha? Anong na mo ka diha sa ugdong? Barog diha. Ay, gipakamang ko na padung diri. Likod diri, likod. Maglasod kong bangon, hindi ko katindog. Wait, ang binim ka mo. Barog, ha? Ay, pabugat, ha? Lagap. Sige. Likod. Ay, salamat kaya nakalingkod yung taon ko. Hak na barog. Ako, may napi ang hinoon, ani. Aha. Ay, sakit ay. Kakanahan biya ni ay. Ay, nabnira na ako. Bugata din niyang tawhana ni ay. Di man hinon ko katulin na ni. Ayati na ni. Agoy, giyahag na. Sabi na, tawag kong manghihilot. Ang Tawag kong manghihilot. Sakit kayo. Ang akong bana nga mo ito yung ipahilot, naayo, naunsa, naayo siya pagbira sa manghihilot, kay iyang gipatindog, unya ang manghihilot mo ay nagpatindog niya, mao na inuoy nahunlat, ay nalunhat.
Og nalisa, nagpangita na hinog manghihilot na sad, haskang ahaka. Unya to? Mare, doon ako'y tuyo ni mo, Mare. Unsa man na, Mari? Nako'y amigang bayot ba nga nangita siya model para sa kuan ba kanang ilang kanaptong newsleaf ba. Ah. Way bayad. Unya ikay akong nahunahunaan, Mari. Kay, di ba nangambisyon man ka nga sa una nga magpa-newsleaf ka? Unya, kay mahal man kaayo ang bayad, ana. Mao nga, kani, mauna ni ang maayong higayon. Ha, tinuod to, Mari? Ulay ki. Ug wa pa'y siguro nga ikaw pa'y bayran. Kay ikaw guyhim ang model. Mao ba, Mari? Ulay ki, Mari. Sige, Mari, ingna ko ha. Musugot ko, pilay bayad. Ay, kamalay pagsabot. Ah, sige, Mari. Ayog sabas akong bana kay masuko niya na. Ugma, Mari. Adoon na tong amiga na kong bayot. Kay siya may mupataas si mong ilong. Kay iya man ang klinik. Ah, sige. Sige, ugma, Mari. O, sige. Adoon ko sa bahay, ha? Mga buntag, 8:00. Okay, Mari. Asa naman ka? Ha? Unsay ngan? Asa ka? Ay, kuan. Asa ka ba ka? Lakaw. Nami lakaw si Mari Lukring. Pasig orsa na yung lokaw. Unsa man taong ka, uy? May parehasan nimo. May pagkabutakal. Ay, lain na masumpay. Ngayon, sige, lakaw na. Basig asa na mo sagko na ito istorya ni Ron. Da, hadlok lagi ka. Sige, ato na ko. Bye. Oh, ako nababayahan na eh. Padulong kita ito sa hiskot sa ako mga nangagi. Oh, magkakitor. Oh, Mari, dali. Pailailate ka sa akong amigang bayot. Kaya sa ni mo maabot, Mari. Uy, ganyan na rami nagpaabot. Ay, nahibaw naman ka, Mari, nga. Naglalis pa mi kadiyot sa kumbana. Nakibaw naman ka ato. Di pa si Ana, nga magwapa ng iyang asawa. Saba ka na, Mari, oy. Dali na. Okay, Ma'am Dadang. Ang atong sabot ani, ilibre na ko ang imong panuslip, ha? Unya asang papaputi sa imong hamis. Ang imong panit, mo hamis na niya, mo puti. Unya ang operation ani, kinala nga mo pahuway yung ka, ha? Ikaw man sa operation, sa isaktong oras. At mo na lang kung instruction ni mo, madam. Human sa atong operation, ang imong tambal, libre na. Hangtod nga mamaayo ka. Pero kinahanglan nga kavira na to ang imong operation. Ug hangtod nga mahuman ang tanan. Ug i-display ka na mo. Ha? Ibutan ko na yung istante? May sapaw, taka ka man lang. Buti pasabot sa pag-display, madam. Ipahigayon sa press conference. Mauna, og ipakita ang finished product sa mong gibuhat nimo. Unya, gawasan na. Siyempre, nakibahin, ana. Nakimadawat nga talent fee. Okay ka? Okay. Sige, mas schedule na ta. Mao to human sa among negosasyon ni okay ko sa among kasabutan. Unya pagkasunod adlaw, gihimo dayon ang pagpa-nose lift nako. Unya ang ako sa kunong lips ipabudlot kuno gamay pina Angelina Jolie kuno. Unya sa dihang nahuman ang operation, gitagaan kog tambal, uli ko sa amo nga nalipay ug excited kaayo. Mao to pag-abot ako sa bay. Hello, Long. May kundat ko, ha? Patay ka na ko ron. Kundi ka masulti ko sa imong kauban, kinsa imong laki. Kinsa? Wala yun! Ayaw pa makak. Ayaw pa makak. Nakita na ko nga may kauban ka bayot. Mautoy kontak mo para laki, di ba? Ha? Bisag na face mask pa ka. Nailhan tayo po ka. Umakak yung buong ka. Kintay mo laki, ha? Wala lagi ko laki! Nagpanuslap ko! Ako ilong na hewan! Gusto mo na rin? Animal ka na ko! Ba't yun na ka?
Mao na akong problema kay perti nagyong hiwi hinuon sa akong ilong. Nya naigo man ko stamparos mo to hinungdan. Unsaon nako pagpasabot sa nag-sponsor nako nga kani akong pagpa-nose lift ba nga kinahanglan man sad nga ayuhon kay nahiwi man ni. Di ka ko makabayad ini. Nara ba may kontratang gipirmahan? Unsaon ni nako oy tabangi in taong ko dadang. Mga daw sa tanan. Manya sa tanan na itong mga kaigsuunan Ate Pres ka namin na ito. Bam, good morning mo diya, Bam. Good morning sa Lutupan. Dong, ato siguro itong anang kuandong be, katong anang akong amigo si Dondon Pahuay apelido. Pero unsi ka bukanak. Ay, Pahuay. Dondon Pahuay, bali, ang apelido Pahuay. Unsi ka bukanak, we, yang apelido Pahuay. Oh, si Dili. Amin ako si Dug. Ato siguro si Dugdug nga di Pahuay. Wala, way, ang apelido Pahuay. Yang anak ko, unsi ka bukanak, we. Uy, pero, di, wag di gyud ay Pahuay. Kaya Si siguro. Dili ang consumption, kaya bisan laba, di mapapayon. Ay, sa di na lang dil, bahala na. Apelido ng daan, way Pahuay ay. Ayaw, Diyos pahuwa. Ayam na apelido Pahuay. Sige. Ate Jijen. Yes, Kuya Alan! Way pahuay ang atong mga mama nga lipalit sa Don Pepe Tablia kay Tansag Energy! Happy pirmi ang mga bata. Nya palit sad mo para sa mga dagko ha. Don Pepe Dark Chocolate. Unya ugum-ugo mo sa Diamond Yema o Yema Special Tasty Fish Cracker og sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Okay, salamat kayo. Thank you kayo ninyong tanan. Nya mga bata, kanunay taminom sa ato Don Pepe Tablia. Mga dagko pod kanang mga teenager, pwede na ninyong mga Don Pepe Tablia. Mga bata, pwede na dark chocolate inyong imnon. The best kayo daw niya. O gum-ugum sa OBM special o Paulitos. Ay Diamond Yema special. Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker. Muna excuse me. Muna atong usap-usapon taon. Salamat kayo ninyong tanan. Ate Pres! Okay, ang sender ato karong adlaw. Atong sinder Ate Pres, Dadang. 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 Oo. Kanis Dadang Ate Pres ka ng game mo ni siya ka ng murag model-model ba sa ka ng ilong-ilong No slip ba? nila. Oo, no slip. Oo niya. Buong man iyang bana nga, nag kuan? Nadugay. Nadugay Diba? niya. Nadugay uli. Pag uli, nag-face mask na. Ganong hadlok mga kabukit. Ang kitsa mga laki, di mo suko kayo. Gilabnot at tipes, bawag taong ilong. Bago pa ito ang kuan, di operahan. Pirahan, subagan pag idayon. Looy Paita. kayo. Lupyak. Nalupyak. Kao lagi? Looy kayo taon. Nawa na, iya sa tatong. Ang iyang kuyawan at tipes, kung paninglang taon siya ba, kung sa'y may tabo ba? Basi kung sa'y may tabo, kung anong siya atong Huwag kay bayad. Way bayad, pero sila mo yung nagbayad sa iyahang kuan. Sa ilahang, sa iyang pagpa-opera. Inanarong paduong naman na cancer kay Anong operahan yun Ate Pres nga? Parang mataas ang ilong nila. Ay, sus, ginoo ko. Dagan bang nadaotan nagdulyat ka na bitang di mauyon niya sa ang doktor nga imong nakuha dili pa ka. Di mayo, di pa kay expert. Oo. Dagan nadaot. Ay, si Ibang Bina, Ate Pres, dagan kay iyang mga higala, di ba? Daghan kini galang. Namay ako mga singan ini nagpa-enhance ng Ilong? slip. Kanang Rhino. Mura atong amigo si Bay Rhino, baka itong nagato tao ni Sir Alibio Soto, nagato diri. Si Bay Rhino man to. Nya, ganun man lang. Kanang Rhino, Ate Pres, kanang murag yung Rhino ang ilimong ilong ba? Taas kay ba? Adi ko ba kanang Kanang kalinis kayo kayo, nindot kay tanaon. Ha? Nindot kay Naa tanaon. sa ilong nga ini kupira mura na kag-ungo, mura na ko. Matagak ng press. Oo. Puro nagamot ka mong ba? Kanang mga Rhino, murag silikon siguro natin, Pres. Kada silicone okay ra na pero inject ka ng mga isa na kuya. kuan dili kay uban na nabati ang effect. Butangan man sa Nagkuhigala, Ate Pres Nindot nga. ang silicone god. Wag yun siya, usap-usap sa, wag yun usap siya nung pero gwapa man siya. Oh, natural. kinsa Ay, oo, oy! Karon pa na ka. Katawa lang kita. Karon pa ka, ana? Why usap-usap bro? Oo, Maanya, ay. gina probiyag. Tutoy, probiyag Kanan siya lang. murag, Kondisyon pa kayong lapas. Nay, ang amawa ni mo gulyat eh. Dapat, awang comment sa babae Ate Pres so beautiful. Atik-atik na Nagawas natin. mo ni Ate Pres. Atik. Dili day. Okay. Atik. Pareha kong email ta palis gud nga mag-uol di nigrama ko si
Si Mang Priscilla. Oo, tinuod. Bam, unsa ba atong ikatambag, bam, be? Ikatambag diha, O bam. ka na kay kinis Kay inyong ning kuan, Wa bam. man gani siya usab. Pagpangarti ba? Kana bang matambong sa among matumig mga gay pageant. So, lagi ko ka ng bam nagpataod kag ilong Okay, ingon lagi biya, ko imong nila. Ano daw ka? Ngayon kasi mong ilong, bam. Mura magilugpitan. Taas. Mura ilonggo. Mura magilugpitan hangiran yung ilong. Pinalugpitan. Kaning akong ilong murag nagpalwa bitaw sa lubi. Ato, ang ako, kanang kang babina, ma, murag ilonggo. Ang atong ilongga po. Dili kay mura ko no kung basta magkuan kanang ako ko na ilong mura ko nagturka. Taga Middle East ba? Bitaw, bitaw. Ano? Labi nagbabangas ka. Nagdagani ko kanang diha sa Facebook na ako i-vlog. Diya maana nang magbising ko nga kanang gwapo mo di ka bambina sa mo siguro batanon pa ka nga laki. Oo, uy. Yeah, Wa sila babae kita ni mo, bam. Ila jud kong palaki hon. Kay, wa sila kita ni mo, bam. Mga katong pagdaswagan ka sa motor, bam. Nga naman. Doon ka galing ni Lagi ang daswagan mo ni si Ate Pres. Auto oy. Auto. Pero waman mao sa kong ilong diri ako ngambil na bungi na siya pero yung pagkabungi kanang horizontal dili vertical. Dini sumo mabitas diri banana nagbaybay man wa man mo bar. Nga naman gadangha ka nila bang? Ko ang gidam na damagan ko kanang hit and run nga Oh, hit and run. naabtan ko ba naabtan Naabtan paglabang. Oo. Hala. Balik ta. Balik ta. Balik. Genesis 1:27. Busang gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae, sama sa iyang dagway. Ugi panalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat. Ug dumalahan ninyo ang kalibutan. Karon, o kingura na magpauso pang ritoke so na papanganak kon matas Ginoo og daghan ya kadagal kang iparitoke ug paritoke tatanan Tinod. Akong anak wapo. Ay, mapariya na naong tanan. kung mga pareha sa latang tanaw na May tanan kapilian o priya tagnaong tanan. Wa na. Uy, kapilian. Pare sa mga Amerikano ko dati pare no, mga pare sila daong tanan. Matagas ilong. Oh, bitaw. Kita may tagay layla intan ay bisla kay tagas ni. ang iya manggudan ni Ate Pres Goliath gioferan sa tungod kay iya putingalin ta adtong plano nga makakwarta siya dako kay tungod ang iyang bana na disable naman god kanang Lagi. maglisod naglakaw. Ang sayo punta to niya, pag-abot niya, iyatang ang gidritso na yung ingon. Ay kukuha na dong, ay kukuha na ha. O kay nagpanusli. Ay nagsaburan akong ilong ha. Ay ko nagibagong kong nagpanuslip, ana ba? Wala man. Litsong suba sa palong. Ay Oo. nagbasom siya. Walang kiba, ito ito kipay ba doon. Dong, ayoko isabo dong ha. Ayoko pa na ha, kaya nananay. Uman ba yung, ayok tumbi ng kunti ila. Kanang ina na mag-awa, ilihay gud ang naong. Kay mahadlok man ba? Ma-flat. Mura ya dito sa unsay nga nini katong sa 1960s, early 60s o late 70s. Nauso man ang mga babae nga mag-stocking yun, di ba? Kamo sa una. Oo, stocking. Sakay ko Bitaw nindot to sa una, Ate Pres. Stocking. Stocking nga, Saking nga fishnet. magpinsil. Pinsilan ka lang. Sayal nga tagas kay ba no? Nindot kita naon. Ngayon. Wa ako kayo kakuha na ng tag-as. London look, may tawag ato Ate Pres, no? 1970s, sa mga 70s. Miniskirt na. Umugbo London look ang tawag. Nya kwan, pag yun ka na may pakabukad, di ba? May kuyo kinig, mahapak sa hangin, Ay, mawalis. man na, di ko ana. Kasulog magkaruntong sa uban. Man ako ana. Nawalis Ate Pres. Nawalis na. Dito pa ko pikas bitaw. Daga pa kadtog, minyo na. Minyo na. Dito pa ko pikas bitaw istasyon lan katong gipalhinan ako. Dalakaw ko sansiyang ko gud diha. Hala ni hagin man ka na lan. Bukas. Sang lingawan nila no. Ang driver na, ako kain driver. Padunan ko di katawa sa kita ko dahil. Okay, kon balon, mga balon ra ba nga mugbo nga balon? Maintag. ana, Ang karon ang uso na mugbo nga murag makita na gyud ang daplin pencil man. Sa una kay kuan man do kanang Bukad. balon. Oo. Plates nga bukad. Ano ba? Di na, kuan. Kalagot siya na ako atoy. Ano sa kagatong hangin man? Katong nagtrabaho pa ko isip helper, ang muslingan at bang naman po'y maid nga. Pagkalami naman yung legs. Murag yung kandila nga gituwad. Naglakaw sa kasada, mahalingi gito ng tao, pero buyag, dili siya kayo gwapa. Yung legs, mulingi gito ng tao, siya kabisag dili siya, may gnaong ba? Nindot kayo sa legs. Ang iyang naong, gwapa pa siyang legs.
Ikaw na. Papulot ako nagkakulutupan. Mao na lang tungkol yan. Ano to? Ang iyang pautana mo da, iya ko na ipausabi, pag sa ato pa ipa-repair, mubayad ba siya kuwan? Kailangan ba ko sa kontrata ng pirmahan? Bali. Nakakali na bayad, repair naman. Explica rin lang tong doktor nga mo nag-enhance ni mo, unsingan ka nang no sleep ni mo. Doktor, ba't tumurag dili to siya, Dr. Guliat, no? Murag di, ayun talaga ang beautician. Sulti dito, madapa ba yung taong kayo? So, magdili naman da. O, dili ni mo na ipatay pag usap magahira, dili na maulim. Mubalikog na nga. May natulog sa kabaw, may tanaw. Mura na yung sungos langgam. Yun, lain kayo eh. Kung magpausap ka niya, kanang murag butak-tak lain kayo, murag which ilang naong bitaw bam? Rakuan lang ba? Gihapak, Pero saway lang ha? Gihapak. Pag abot gihapak, kina yun. Hapak, oy. Ayaw. Ay. Pwede nga. Noon sa man, oy. Ano naman? Waman mo hiwi. O, dyan, doon ka din. Kanusa, oy. Salamat na pwede. Dito naman. Gulay ko ang puzzle.